Okay, mayong mudto no usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Sana na po tamang higala, dili nga tong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad, Brando Padre, Edwin Academia Akab. Bueno, adlaw na usab karon nga samantarong adlaw mahigala. Pizza 5. Oo. Pizza 5 na kini sa bulan sa Enero tuig 2024 o padayon kita sa tuang pagpahigayon ining programa sa kahanginan, no? Ang kining gitawag natong CONA adlaw karon nga Biyernes, the first Friday pang yun, first Friday of the month. Hala, no? So, kamusta naman ang ato ang mga kaigsuunan, Lukop, Kabisayan, ug Mindanao, nga padayong nagsunod din ang ato ang programa, labi na gayo din ha sa mga suuk-suuk nga mga lugar, no? Nga katupong doon ay mga TV, doon na po sa Facebook, napunta ginagmay, no? Mga social media outlets na napunta. Sa bana no dahala maayong mudto na kanatong tanan ang hinaot kita nga naa kamong tanan sa kapiskais panglawas diining kamuntuhon ato day nga timbayaon of course ug maayong mudto ang atong talahurong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata ug nga manusab ang atong station manager didto sa kini Sweet FM. Oh, Happy FM. Dili na sweet, Happy FM. Lahala, no? Padayon ta sa ato nga mga buhatono ni ining kamuntuhan. Abino, ari kita mahigala sa atong Saint of the Day. Abino, nga ato karong santo mahigala. Wisag walay nangutana. Sigun diri sa atong listahan, mao si Saint John Newman. No? Kini si Saint John Newman na tao na atong tuig 1811 namatay na atong 1860 taga Czech Republic ni siya, no? Unya miyembro kini siya sa grupo sa mga Redemptorist. Unya naka-mission kini siya sa Maryland, sa Virginia ug sa Ohio. Unya nahimo kini siyang Bishop of Philadelphia. Unya he organized parochial schools and attracted many in a community life and of sisters and brothers in teaching kineng apostolate, teaching apostolate, and known for his holiness and learning, the first American bishop to be canonized in 1977. No, kini si Saint John Newman, the first American bishop to be canonized as a saint. Nahala, no? Maayong mudto na kanatong tanan mga higala, no? Diri sa atua ang atong gipangandoy gyud nga mahimong gitawag natong obispo nga mahimo nga santos mao kini si Bishop Kamumot, no? Si Bishop Kamumot. Hala, no? Bueno, ari kita mga higala sa atua nga sa may atua nga sununan ni CBCP News, balitang simbahan niining kamuntuhon. Simbahan sa Quiapo, Metro Manila, padayon karong nangandam alang sa piyesta sa Itum nga Nazareno. Kagahapong adlaw gibinditahan na, no, gibasbasa na, gipanalangina na ang mga replika sa Black Nazarene nga giprosesyon kagahapon. Nabalita mga higalagikan sa Batikan, gipahinumduman ang mga lugar nga nahimong biktima sa kagubot. Gihinumduman kini ni Pope Francis atol sa iyahang paghatag og mensahe sa Vatican alang sa Angelus. Gihinumduman niya ang mga lugar nga aduna kay kagubot sama pananglit sa Gaza Strip, sa Ukraine ug daghan pang mga lugar sa tibuok kalibutan nga matod po war-torn countries. Nahimo nga gubot tungod sa gubat-gubat. Nahalano, padayon kita sa ato nga mga buhatono ni ining kamuntuhon ug ari na kita manghigala sa atong mga catechism. So una ari kita sa unang pangutana sa usa ka awit, no? Ari kita sa unang pangutana, Father. Unsa bagyo tumong o purpose nga
i-canonize man gyud ang usa ka santos. Okay, no? The canonization of a saint is to edify the faithful who are always in need of a new models of holiness. Each saint is known for his or her particular virtues of a saint. The church gives thanks to God as we honor the person who has been so faithful to God along on his way, on his or her life. And saints are considered heroes of the church. No, matod pa sa Roma, Kapitulo 1, versikulo 7 and versikulo 7. To all those in Rome, who are loved by God and called to be saints, grace to you and peace from God, our Father and the Lord Jesus Christ. No? So, sa English translation, klaro yung gisulat diri, no? To all those in Rome who are loved by God and are called to be saints. Ato pa kitang tanan dyan mahigala, gitawag yun kita aron na mahimong mga santo. Laharik ta sa laing pangutana mahigala, apad tinuod ba nga ang pagtuo kinahanglang ipakita gyud sa buhat? Kinahanglan madahag madili, no? Of course, sa Santiago Kapitulo 2 versikulo 14 sa 26, ang pagtuo nga dili makita sa buhat patay. Yan. So kining tanan na ang yun tay pagtuo sa Dios mao kana ang namatan nato kahayag, no? Apan kinahanglan nga ipakita gyud kini sa buhat pagtuman sa kaubuton sa Dios. Sa ato padili ay igo nga doon natay pagtuo, kinahanglan nga ipakita gyud nato sa buhat. Aray kita sa laing pangutana, pader tinuod ba nga bisan ang mga dili Katoliko mitahod kang Mama Mary? Oh, tinuod na. Ang Aglipay, of course, no, dili man sila Katoliko, nitahod man na sila, no? Sa Islam, nitahod man na si Mama Mary dito. Gimano sa mga religious, mga Anglicans, gitahod na sila. No, dili lang kikitara. Gitahod ang mahal nga birhen. Pero sa akong experience, pag anto na ako sa simala, daghan po kong nakita dito nga dili mangurus kung magmisa, pero nanagkot sa mahal nga birhen. So maklaro gid nato nga daghan gyud kayo usab nga mga laing relihiyon nga dimbuksyon sa mahal nga birhen, sikreto ra, ang uban no, sikreto ra panagkot. Pero tinuod ba nga mas daghan ang mga binilanggo nga makasulod sa langit kaysa mga tao nga naa sa gawas? So anong pangutanahan, no? Tinuod ba nga mas daghan ang mga binilanggo nga makasulod sa langit kaysa mga tao nga gawas doon? May paruhan ba yung tinuod, no? Kanang nga obserbasyon. Ako dili lang kumukonfirm pag-ayo ni Ana. Pero may paruhan ba ya? Kaya dito ko sa sulod, kumplito dito, kan magukaog sa ato pa na kuan makaba ka ng sa ato pa na maka-appeal yung kag mga seminar. Kaya wa man kailaing lingaw dito. Kung doon ay seminar kabahin sa pagtuong Katoliko, maka-attend gyud ka nga naman pa-attend ng utanan noon nya og dili ka mo attend basig madimiritan hinuon ka, no? Imbis nga pagawso na ka kay tagaan ka og conditional pardon, dili na lamang kay dili man ka maayo og behavior, di man ka good conduct, no? So na nga alang ka nato tinuod ka na, no? Kay mas daghan sila og panahon sa pagpamalandong ang mga tao dito sa sulod kaysa mga tao nga naa sa gawas. So I have not come to call the righteous but the sinners to repentance. Sa Marcos 2 kapitulo 7, on having this Jesus said, it is not the healthy who need a doctor but the sick. I have not come to call the righteous but the sinners. So sa Timbahang Katoliko, dili ta musuporta og death penalty nga naman tungod kay ang death penalty gud murag dili na magudin taon makahinulsol ang tao, mapugos og hinulsol kay patyo naman, pero mas maayo gyud tong dili pinugos ba iyang yung kaubuton. Okay, ari kita sa laing pangutanan. Pero unsaon man nga makatabang ka nato ang pulong sa Dios? Uy, gwapo na pangutanahan, no? But anyway, sa ikaduhang sulat ni San Pablo nga kang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 16 sa 17,
Ang tibuok kalibutan gisulat uba-uban sa lamdag sa Espiritu Santo. Gikan lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong nga kinabuhi aron aron pag-alagad sa Dios masangka pag-ayo nga maandam sa taong maayong bukat. No, sa ato pa ang gitawag nato kini daing word of God can be utilized as teachings, reproof, correcting, and training in righteous life, leading to spiritual formation. Okay, no? So, laing kungutana, Father, ang pagkahakog sa salapi, usaba ka paagi sa pagsimba sa Diyos. Oh, tinod na. Idolatry, no? Kaya mapuruhan manggod usahay nga tungod sa iyong paghigugma sa Diyos, paghigugma ni mo sa salapi, may puruhan nga imo ng isa likway ang Ginoo. Dakan kaya nahitabo yung ganyan, no? So, ari kita sa laing pangutana. Ang mga kining buwan, okay, ang mga ang mga larawan, mga istatwa, mga dibulto, ug uban pa, gipakasama ba natong Dios? Okay, doon mo gumingon nga kita mga Katoliko, nagsimba tag mga Dios. So, pangutana, ang mga larawan, mga santos, ug mga kining dibulto, gipaka-Diyos ba nato? Ang tubag niyan, wala ba yan? Wala gitay gipaka-Diyos nga bisan unsang dibulto larawan, no? Kung atong tanawon ang larawan, kuan lamang kana sa larawan ra gyud siya. Dili po dagay in taon ta kana bitaw mubo na gyud kaayo og panabot nga ang larawan himuon na natong Dios, himuon na natong Dios. So sa man taon pagkitabo na sa ato pa na common sense, larawan ra gyud siya. Pero pinili kanang larawan nga kanang gitawag nato nga larawan sa Dios, larawan na siya nga atong gilain tungod kay matud pa nagdalaman ka na sa hulagway sa Dios ug iwan usab gibinditahan pud na bote pasabot gihalan ngadto sa Ginoo. No, kung mingon ka nga ang larawan gipaka Dios dili gina. Larawan is larawan ra gyud. Although nga gitagaan ka na og pagtaho tungod lagi kay nagdalaman na sa hulagway sa Ginoo, no? So laing mga laing relihiyon dili pud in taon may mga Katoliko nga mubo nga lang pud in taon jud kay panabot, no? Dili oy, bisa man tuod ko pareho sa San Roque kanang sa Quiapo nga mura taog nagsimba sa Puong Nazareno, pero larawan ra gyud gyapon na siya. Dili gyud ang Puong Nazareno kanang dibulto mo Dios, dili ang gihimuan sa dibulto. No? So pasintabi lang puno sa mga laing relihiyon nga naman ng tao nga inyo maming kanang latod pa i-accuse ba pasangin lang nga nagsimamig Dios kanang amo ang pagdebosyon sa mga nakasayod man gid nga larawan ra gyud siya. Dili mahitabo nga ang larawan mahimong Dios. So man no unya at matud pa bisan man tuod kung nagluhod kita atubangan sa larawan pero wala na nagpasabot nga ato siyang gipaka-Dios. Ano man usahay man gud ang ato ang pag-ampo ngadto sa Ginoo nagatubang ta sa mga larawan kay mo man kanay matud palagi makahatag ka nato og tumong, no, or focus sa ato ang pagampo, no. Wala na nagpasabot nga ang larawang na ato atubangan mo'y atong gipaka-Dios dili ang taon ko ba. Larawan ra gyud siya, pero aduna na mga larawan nga gilain sa pananglit sa dibulto sa Santo Niño, gilain gyud siya tungod sa atong dako usab nga pagdebosyon sa Santo Niño, something like that, no. So no, ato lang po ng taong hangyoon ng mga laing relihiyon nga dili lang po din taon po kuhaan po din taon po bas katungod nga mo gamit sa ato ang sentido common sense, no. Kitang mga Katoliko kabalo po din taon tang muhatag po ba og kanang gitog eksaktong kahulugan sa atong mga gipanghimo. Okay, klaro? So bisan man tuod kung nagluhod kita atubangan sa mga santo sa mga dibulto, wala na nagpasabot nga ang dibulto mismo may atong gipaka-Dios, kung dili ang mismo nga tag-iya niya ng maong dibulto kung pananglitan og si Jesucristo. Pero kung ang mga santos dibulto ni San Roque, wala gihapon nato gipaka-Dios si San Roque.
samot na gyud ang iyang larawan. Sa ako na ginaingon, larawan na gyud na. Although nga ang mga larawan sa mga santos, mahal nga Birhen sa atong Ginoo ba, doon na siya ay matod pa espesyal nga pagtagad. Nga naman, tungod kay matod pa ato man na isang gidalang atos pagampo kanang giblisingan ba, nya gibinditahan gid usab sa pare. Okay, klaro? Abino din na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Father Edwin Double A. Mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.